Mayong buntag Pilipinas ug sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong programa Ye Were Sealed with the Holy Spirit of Promise. Mga higala na nasab ang inyong higala si Brother Abraham Hulab from Maranding, Lala, Lanao del Norte, Philippines. Huwag mong patatagalin habang mayroon ka pang pagkakataon. Huwag mag-aalinlangan, ang puso mo ay iyong buksan ngayon. Bukas ang palad niya sa'yo, ilapit mo lamang ang buhay mo. Ikaw ay kanyang minamahal. Hinihintay ng may kapal. Nabuksan mo ang puso mo. Ikaw ay hinubog ng may kapal ng kanyang dugong banal. Dahil ika'y kanyang mahal. Iyong
salamat tano ni kabutagon nindot ang minsay sa awit kung imong paminawon ang minsay sa awit palang higala. Kinahanglan nga ablihan nimo ang imong kasing-kasing kay ang Dios andam kanunay. Higala nabati ba nimo nga ikaw mahal gigugma sa Dios? Higala nabati ba nimo nga gigugma ka sa Dios? Unay gala sa minsay palang higala dako na kayo og katabang sa atong kinabuhi nga masabtan nato nga dunay tinuod nga nahigugma nato higala. Nga kato nagpakamatay sa cross, nagula siyang dugo dito sa cross, nagsakripisyo siyang kinabuhi dito sa cross tungod og alang sa pagbayad sa sala sa tao. Manang salamat ta nga dunay tinuod nga nahigugma nato nga mao ang Dios. Gihulat na lang atong kasing-kasing kung kanus-an nato ablihan atong kasing-kasing o kanus-an nato pasudlon, kanus-an nato dawaton si Ginoong Hesukristo nga tinuod na higugma sa atong kalag. Manang sigala salamat ta sa mensahe pa lang nakita nato higala na dungog nato nga unsa kabililhon nga ikaw makabaton kang Ginoong Hesukristo. Muna higala nini kabuntagon salamat ta nga pinagis ang grasya makapadayon ta higala sa paabot sa pulong sa Dios atong minsay asa dili pa ta magsugod magampo sa ta. Amahan mo litong Lord, salamat Ginoo ni kabuntagon, salamat Ginoo sa laing kay gayunan Ginoo nga makapaabot na sad ko Ginoo sa pulong pinaagi nini nga social media. Akong Panginoon diha kanim Ginoo panalangin nini bisan pas tanan makadungog nini. Hatagi sila grasya Ginoo nga makasabot masabtan nila ang yanong plano Ginoo sa kaluwasan sa kalag sa tao. Orasa pasaylo ako sa tanan ng kalapasan sa sala sa nahuna sa pulong sa buhat. Ugasi ko Ginoo si mahamili nga dugo katong giula nimo dito sa cross sa Kalbaryo. Makuntakos karon nga paambit sa pulong. Paday sa kapanalangin Ginoo bisan pa sa kahimtang sa kamatayon sa ulagad pasurutubi ipaymutang Ginoo ang mao nga pagserbisyo kada gabi. Hantod sa mahuman Ginoo ang paglubong Ginoo malud ka. Magapanalangin ka sa palad sa iglesia sa branding o bisan pa Ginoo sa tanan nga mga membro. Paday sa kapanalangin Ginoo sa tanan nga magwali sa kalsada, sa Facebook, sa kanagkalalain nga mga aspito sa pagwali sa pulong, hatagi sila grasya Ginoo nga padayon labi na sa kaluwasan sa kalag sa tao. Libi na karon Ginoo na sayad mi ikaw hapit mo balik. Kinahanglan Ginoo nga daghan makangkon sa kaluwasan. Hatag grasya Ginoo nga makpadayon ang bulaton bisan pa sa among paghibuyan padayon kay panalangin bisan pa sa among nasod magamping ka. Dalagin ko Dios sing orasa o gulian ka nako sa tanugmaya ug pasinugi ngalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Igala salamat ta ning kabuntago no dalaygon ngalan sa Ginoo nindot kayo balik tag nindot nga minsay sa awit niya ang ato lang kasing-kasing nga giagad sa Dios kanos-an nimo siya ablihan kay matud pa sa Revelation chapter atong basahon sa Revelation chapter 3 verse 20. Ingon ang pulong sa Dios pinadayag 3:20 ania karon. Ako ania sa pultahan og nagtuktok kun kinsa ang magapatalinghog sa akong tingog og moabli sa pultahan ako mosulod kaniya og manihapon ako uban kaniya og siya uban kanako. Nanang sa mensahe palang higala
ang giagad sa Dios ang imong kasing-kasing kung kanus-an nimo ablihan ang imong kasing-kasing o imong salabutan aron imong pasudlon si Jesus Christ kay si Ginoong Kristo kanunay nagatuktok sa pultahan. Kanunay nagatuktok sa pultahan matud pa sa Pinadayag 20:14. Sa aniya karon ako ania sa pultahan. Unsa man ning ako kaning sa ako mao si Jesus Christ. Jesus Christ dili nimo makita naong ug naong, dili nimo makita sa personal unsa iyang hulagway, ambot pasabot dire nga nagtuktok kining pulong nga imong nadunggan karon higala. Mo ni nagtuktok ug kining gingon sa pultahan, ambot pasabot pultahan. Unang pultahan mao imong pagtuo, imong salabutan ug ang imong kasing-kasing. Pultahan sa aniya ako aniya sa pultahan ug nagtuktok kung kinsa ang magapatalihog sa akong tingog ug moabli sa pultahan. O kinsa magapatalinghog sa akong tingog ug moabli sa pultahan. Mo na higala importante nga maminaw jud ka sa pulong sa Ginoo. Imo gyung paminawon ang pulong sa Ginoo. Kaya matud pa sa Revelation Kapitulo 1 versikulo 5 abit versikulo 3, sa bulahan siya nga nagabasa o sila nga nagapatalinghog sa mga pulong sa tagna o nagabantay sa mga butang nga na hasulat nini kay haduol na ang panahon. Mano higala importante ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kining mensahe o kining nagmensahe gala imo makita nga ordinary rang tao, dili pastor, dili profesional, ordinaryong tao, dili dato. Higala tan-aw nimo ordinary rang tao, pero hinumdumi higala ordinary rang tao gigamit sa Dios. Hain ikaw makadungog sa pulong sa Dios. Gigamit sa Dios ang ultimo nga tao aron ikaw makadungog o pagatuktukon ang imong kasing-kasing o aron ang imong ablihan, ang imong salabutan o imong kasing-kasing o imong pasudlon kay Jesus Christ. Mo na higala dili na mo ang ating mensahe higala. Ating mensahe higala ni kabuntagon. It is necessary for man to have a relationship with God. Ikinahanglan higala nga ang tao magabaton sa relasyon ngadto sa Dios. Importante higala nga ikaw, ako, ikaw, kitang tanan makabaton sa relasyon ngadto sa Dios. May nangutana sa ato, Brad, nganong magwali man kay nighuman sige man kagpadawat? Nganong sige makagpadawat, Brad, higala? Brad, nganong si kadawali nimo si kagwali human magpadawat ka? Higala importante nga ang pagpadawat padawaton jud ka sa Ginoo. Kay nining kalibutan na higala, ang Dios wala manginahanglan sa relihiyon. Ang Dios nagkinahanglan. Ang tao kinahanglan makabaton og relasyon ngadto sa Dios. So mo na purpose nganong padawaton ang tao human sa mensahe. Kay mo man na importante higala. Kay magunsa man ang sige kog yaw-yaw, sige og sulti sa pulong sa Dios, unya walay may tabog relasyon tali nimo og ngadto sa Dios. Importante man higala ang relasyon, dili man ang relihiyon. Mao bitaw kung imong paminawon kung nagasunod ka sa tong programa, wa ko mangdani nimo para mo muutton ka sa among relihiyon sa Bible Baptist Church. Wala. Ano man, gitugot nini nga mensahe nga pagpaabot nga sa tao kay aron ang tao
makabaton og relasyon ngadto sa Dios. Mao ka nahigala, mo nang nangutana na to, brad, nganong sige magkagwali og nganong sige magkagpadawat, nga padawaton man gyud nimo ang tao ngadto sa Dios. Importante man naging ko importante higala ang atong relasyon. Makabaton ikaw, ako, kitang tanan og relasyon ngadto sa Dios. Kay ang tao naputol, ang tao higala nahilayo ngadto sa Dios. Ikaw ug ako ang tibuok katawhan sa tibuok kalibutan nahilayo sa Dios tungod sa sala. Mana ang mga tao nining kalibutan na higala napuno sa sala. Adunay nag-ulang tali sa tao ngadto sa Dios. Mana higala gikinahanglan nga ang tao makabaton siya sa relasyon ngadto sa Dios. Mao ginahigala nga ngayan ni masabtan nganong padawaton ka sa Dios, nganong padawaton ka kang Kristo. Yung dire sa Juan 1:12, kadaghan na nato ni giminsay para gyud imo mahinumduman higala unsay but pasabot nganong padawaton ang tao sa Ginoo. Yung dire, but as many as receive him, to them give he power to become the Son of God, even to them that believe on his name. Manahigala importante nga ikaw unsang adlaw kang imidawat kang Kristo Jesus, unsang pitsa kang imidawat kang Kristo Jesus, unsang bulana, unsang tuiga, mao ka na higala nga imong mabaw-an nga kinahanglan makabalukan niya na ang kanus akan ni dawat, unsang tuiga, unsang bulana. Mo nang adlaw gin higala nga ikaw nakabaton sa relasyon ngadto sa Dios, relasyon sa pagkahimong anak sa Dios. Tagag sampol higala. May mga Pinoy na gusto nga mo abroad. Ang uban nanga-fly kay gusto maadto sa Amerika, sampol Amerika. Fly. Uban nakapasar nga fly. Nagpasa sila ng mga papers unsay mga requirements para makasulod sila sa Amerika. So ang uban nag-chat, nangitag ka chat meet mga Amerikano, tapos makigrelasyon. Ang uban nakigrelasyon sa diha makarelasyon na sila sa mga mga Amerikano. Doon na sa relasyon isip uyab, boyfriend, girlfriend. Pagkahuman magkasinabot sila, kuhaon man ni ang Amerikano dinhi, aron kuhaon niya ang iyang girlfriend, dalhon dito ug dito magpakasal. Uban usahay diri magpakasal, sa dihang diri magkasal, pag abot dito dali lang kaya ang petition, dali lang kaya ang pag-adto sa Amerika kung makarelasyon ka og taga-Amerika. Relasyon mo higala ang gikinahanglan ang tawo makabaton og relasyon kang Jesus Christ aron ang tawo makaadto sa langit. Higala kung maadto tag Amerika, daghang paagi nga makaadto kag Amerika, magkirelasyon ka or either petisyonan ka, nakaimigo ito, petisyonan ka, parente niyo, petisyonan ka, mapaton kag Amerika. Pero dito sa langit higala, ultihan ta ka. Walay lain nga makaadto sa langit gawas kun ang tao makikrelasyon ngadto kan Jesus Christ.
Mo nang higala mo nang padawaton ang tao kang Jesus Christ. Padawaton siya kang Ginoo Kristo. Mo nang mimensahe kada mensahe na to nga padawaton ta ka sa Ginoo kay aron makabaton ka gi relasyon. Esbon ko dili relihiyon ang importante sa tao. Nasayod man ko higala na kay relihiyon. Pipila naman lang siguro ning kalibutan na ang tao walay relihiyon. Bisang gani walay simba-simba, bangkon gud siya nga abikay ang iha ginikanan diha nagsimba mo na relihiyon siya. Bangkon gud siya nga mo na relihiyon kay mo man ingon uban nga mo na relihiyon akong namatan, mao sa relihiyon akong pagkamatyan. Mo na higala importante nga makabaton kag relasyon tali sa Dios kang Jesus Christ ikaw. Kinala masabtan nimo na higala. Mo nang atong mensahe, it is necessary for man to have a relationship with God. Nagikinahanglan ginahigala. Mo na higala kung masabtan nimo ang uban manggod dili kasabot ang uban dili na lang maminaw kay nahadlok danihon sa relihiyon ang uban dili maminaw kay basig mabalhin sa relihiyon higala ang pagkatinuod lang dili relihiyon ang importante sa tao aron sa makaadto sa langit nga giandam sa Dios kapila nato ni balik-balik higala kun relasyon. Unang relasyon nga importante nga ikaw makabaton kang Jesus Christ, imong dawaton si Jesus Christ. Kay kinahanglan gyud nga makabaton kay relasyon kay ang Dios ug ang tawo ni hilayo tungod sa sala. Tungod sa ka tawo nga mao si Adan didto hilayo. Munang ang tanan tawo nga nagpuyo nining kalibutan na ingon ang Roma 3:10 ingon sa nisulat walay matarong wala bisan. Yung Roma 3:23 sanglit nakasala ang tanan o nakabsan sa himaya sa Dios. Mo higala ang purpose ni Jesus Christ nganong gipadala siya sa Dios nganis kalibutan aron mabalik ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Mo higala importante nga maminaw jud ka sa pulong sa Ginoo aron imo masabtan ang yanong plano sa Dios. Mo higala importante nga relasyon. Tagag sample. Kaduhang sample. Ang usa ka dalaga sample na ulitaw nga nang ulitaw niya pagkahuman pila na kabulan na yang pangligaw, panguyab, sigig bisita, unya wala pagyud dawata sa babae dalaga ang usa ka ulitaw. Sampul niha sa dihang wala pa motando ang babae nga usigi dawaton nako ang imong gugma. Ang pangutana. Na bay relasyon ni tabo. Nga wala pa man mingon ang babae sige dong. Sukad karon dawaton na nako ang imong gugma. So wala may tabo nga relasyon kung wala mo tando ang usa ka babae dalaga sa dihang ang ulitaw ng ligaw niya, ng miyab niya. Mo na higala walay ato sang ibasi nga to sa Dios. Wala say may tabong relasyon tali nimo og sa Dios kung dili nimo dawaton si Jesus Christ. Manang higala ini human sa mensahe sa atong mensahe, manang padawaton gyud ka. Kay aron ka makabaton og relasyon. Mo na higala ako hatagan ta kanako og illustration may tungod sa Amerika nga nakigrelasyon ka sa taga-Amerika kay doon na kay plano nga makaadtog Amerika. Kay mas dali ang makaadtog Amerika kung ikaw makarelasyon kag taga-Amerika o pakaslan ka, dali lang ang pag-adto sa Amerika.
Wan higala ag adto sa langit nagiandam sa Dios. Nagikinahanglan gayud higala nga ikaw kinsa man ka ang tao makabaton og relasyon kang Jesus Christ. Kay walay lain na makaadto sa langit gawas kun pinaagi ni Jesus Christ. Manang iyon ang Juan 14:6. Klaro kay ako mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay magkatusamahan singyarian sa Dios gawas. Yun siya. Ako ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay magkatusamahan gawas kung pinaagi kanako. So imo masabtan, gikinahanglan gayud nga ikaw makabaton og relasyon sa atong buhi nga Dios. Katong Dios nga nagpakamatay dito sa krus, bayad sa ato. So unsa may advantage? Unsa may nakabintaha kung imong dawaton si Jesus Christ, pasudlon nimo siya sulod sa imong kasing-kasing. May bintaha ba? Tinuod ako kay bintaha. Kaya sa dihang imong dawaton si Jesus Christ, manong atong sa intro kaganiha, kinahanglan kay Jesus Christ kanoy nagatuktok sulo sa imong kasing-kasing ug dunay moabli sa imong kasing-kasing pultahan isan o pasudlon ug dawaton man magkuban ang Dios niya sa walay katapusan. Mana higala makabaton ka ang tao gani mo desisyon siya nga imo siyang dawaton. Mana ang pagpadawat higala i-illustrate sa nakinahanglan matud pa sa Roma Gisnibi, sakay kun pinaagi sa imong baba nga magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo o magatuo sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanang sa Dios gikan sa mga batay nan maluwas ikaw. So kinahanglan isugid. Para gud sa babae, dalaga gipanguyaban sa laki. Gidawat sa babae ang gugma sa ang gidawat sa dalaga ang gugma sa ulitaw ng nguyab niya. Wa siya mingon sige dawaton na nakong gugma. So kinahanglan isugid, i-express ba. Manaingon ang Roma, Gisnibi kay kun pinaagis imong baba nga si Jesus mao ang Ginoo o magatuo sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanang sa Dios gikan sa mga patay. Sanan maluwas ikaw. Managala isugid. Isugid gyud. Manang kada mensahe nato diri daghan kita ka uban magwali sa kalsada, magwali sa radio, magwali sa saman-ini. Padawaton tingali na uban wala nagapadawat. Pero sa atong nga programa higala, padawaton gyud ti ka. Karon kun mo desisyon ka, bisag dili ko kakita nimo, ikaw nakita nini nga programaha, wako kabalo kinsa ka. Pero kun sunod ka ni dawat ka sa Ginoo, wa ko kita nimo pero ang Ginoo nakita nimo. Ana sa dihang buhaton nimo na higala nga imo siyang dawaton makabaton kag relasyon. Unsa man klaseng relasyon? Relasyon sa pagkahimong anak sa Dios. Manaingon ang Juan 1:12 apan sa kadaghanan nga midawat kaniya Juan 1:12 minsa nga apan sa tanan nga nanagdawat kaniya, kanila naghatag siya sa katungod sa pagkahimong anak sa Dios. So unsang relasyon mahimong anak sa Dios? Lindot no? So sa benepisyo sa dihang nahimo kang anak sa Dios. Unsay may nakabintaha sa dihang mahimo kang anak sa Dios? Hinumduman nato higala. Ato miaging adlaw nagwalita. Final destiny. Ang final nga tinuod nga padulngan sa tao, kahimtang sa tao, langit ug ang imperno. Ang imperno mao kana siya ang Pinoy-anan sa mga tao nga wala makabaton og relasyon ngadto sa Dios. Ang lugar sa imperno usbon ko mao kanang lugar paadtuan sa tao nga dili makabaton og relasyon ngadto sa atong buhi nga Dios nga mao si Jesus Christ.
Ini kamatay nining lawas ng higala kay dili siya manumbaling sa pulong sa Dios, dili siya maminaw sa pulong sa Dios. Kusog kay maminaw, kusog kay mo tan-aw sa TikTok, kusog kay mo tan-aw og kanang mga salida nga mga hubo-hubo, mga babaye, mga bastos ng gawas sa social media mo itan-awon dili manumbaling sa pulong sa Ginoo, dili magtagad sa pulong sa Ginoo higala ang ilang padulngan. Inigbiya ni kamatay nining lawas sa higala kay mubiya man ang ihang kalag gikan sa iyang lawas o iyang kalag kanang hunahuna og pagbati adto siya padulong sa Pinoy-anan sa yawa nga mao ang impierno, ug dito mag-antos dito sa walay katapusan, magkagot ilang ngipon, ang ulod maglapos-lapos, mag-antos dito, magsyagit sa tibuok niyang kinabuhi, mag-antos dito higala ang mga tao nga dili makabaton og relasyon kang Ginoong Hesukristo. Kung ang langit higala sultihan ta ka, mao kana ang lugar final nga Pinoy-anan sa sukataw nakabaton og relasyon ngadto sa Dios, relasyon sa pagkahimong anak sa Dios. Mano bintaha, ngano makain kong bintaha advantage nga nining kalibutana samtang buhi ka makabaton kag relasyon. Kinahanglan higala maablihan ang imong salabutan, kay ang imong hunahuna karon anak ko relihiyon, mo ning relihiyon na akong namatan, mo ning relihiyon na akong pagkamatyan. Barugan nako higala ang akong relihiyon nga akong namatan, kay mao ni namatan relihiyon sa akong katigulangan, mao sa ni akong pagkamatyan. Karon higala ang imong katigulangan, kaya wala magtagad sa pulong sa Ginoo, kay nagsalig sa relihiyon higala dili siya kalikay adto siya padulong sa lugar nga dili niya magustuhan. Mapugos siya dito higala sa impierno, magantos walay katapusan. Kung imong sumadahon higala ang tanang tao nga nagpuyo nining kalibutana sa pagkatinulang sultihan, kandidato nga na dito sa lugar sa impierno, kandidato na ambot pasabot wala nay himuon ang tao para maimpierno. Nga naman tungod sa sala nga nagbabag, tungod sa sala nga panunod sa tao gikan sa sakataw, ang sala misulod sa tibuok kalibutan. Ang tanang taong nagpuyo sa kalibutan, nakaambit sa sala mo ng kalibutan, kandidato ngadto sa impierno. Mo na higala tungod sa sala didto hilayo ang Dios ug ang tao tungod sa sala. Mo nang gusto sa Dios higala, mo nang gipadala niya si Jesus Christ nganis kalibutan, pinagi kang Kristo Jesus, kay gusto sa Dios nga kinalan nga ang tao makabaton og relasyon dili relihiyon. Sabtan ba ni higala, kinahanglan ikaw, ako, kitang tanan makabaton og relasyon ngadto sa Dios, kay sa diha makabaton kag relasyon sa Dios, dako kay bentaha nga kung maabot ang atong nga lawas na nga kamatayon, kung sampol nigbalik sa Dios nga adi pa maabot ang Dios nya kuwaon na ta ning lawasa nga makasasala, ning lawasa nga unudnon nga lawas higala gisaaran ka og kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Bintaha higala kung ang ikaw ang sa katawo nga nakikirelasyon ngadto sa US sa Amerika, kay para ikaw magkadto sa Amerika, kung mamatay ka higala dili ka kadto sa Amerika. Pero lahi sa Dios ang nakabintaha sa Dios, kung makabaton kag relasyon ngadto sa Dios, ikaw mahimong anak, ang Dios mahimong amahan, pinagi ang Kristo nga imo siyang dawaton, imo siyang pasudon, si kasing-kasing ang nakabintaha. Kay kung nigbalik sa Dios, kung dili pa ka maabta nigbalik sa Dios, higala kung sampol mamatay na imong lawas, bot pasabot mamatay na ka,
nini kalibutan na higala imong pagatuan ang Pinoyanan sa imong Dios, ang Pinoyanan sa imong nagrelasyon nga mao si Jesus Christ. Imong paadtuan. Manang mabuhi o magpatay, banhawon ka sa Ginoo o makig-uban ka sa Dios. Mo na nakabintaha higala sa usa ka tawo nakabaton og relasyon kang Jesus Christ, makabaton og sa pagkahimong anak sa Dios. Wala kung imong sumadahon higala dili gyud relihiyon ang gipangita sa Dios ngadto sa tao, ang gipangita sa Dios nga ikaw ang tao dunay relasyon ngadto sa Dios. Mao nga na masabtan gid mo higala, nga masabtan gid mo ang mensahe, ang katuyuan sa Dios pinaagi sa Biblia. Mao na bintaha. Mao na higala sultihan ta ka. Alang ni adto nakabaton og relasyon na himong anak sa Dios pinaagi sa pagdawat niya kang Kristo Jesus, naghulat na lang siya sa pagbalik sa Ginoo. Higala kung magtan-aw ka karong panahon na bitaw tanang gisulti sa Biblia. Ang gawas na biya ang timailhan nga Ginoo hapit na mobalik. Wa may adlaw, walay oras, walay pizza, walay bulan, walay tuig ang pagbalik sa Ginoo, pero ang mga timailhan nga ang Dios sapit na mobalik nanggawas na. Nanggawas na, dili na ikalalis. Higala ko himasa kag Biblia na kay relihiyon pero wala kay relasyon. Higala tingali man ka, Brad, na nasiur ko relasyon ba? Uy, kay nago ko relihiyon. Higala, lahi ang relihiyon, lahi ang relasyon. Tingali na kay relasyon sa imong relihiyon, membro ka, unsa man ay relihiyon mo, pero hinungdumi ngadto sa Dios, wala kay relasyon. Now, kung dili ka makabaton og relasyon, malagingon nga, kung maabot imong lawas nun ng kamatayon, kay ang tao wala na may himuon para makaadto sa impierno, usa naman lang kalakang, kay higala sultihan ta ka, usa lang kalakang, ang tao maimpierno, ang tao malangit. Usa lang kalakang, yung gitawag physical death, na nikamatay sa tao, kinilawasan. Wala gani kabaton kang Jesus Christ ug relasyon. Mao na higala ang imong kalag dito na itambog sa kalayo. You are manay ginagtawag final destiny. Final destiny. Mo na higala samtang buhi ka pa, kinahanglan nga mabawtonan nimo ang relasyon ngadto sa Dios. Kinahanglan nga naapa mo sa libutan, makasulti pa ka, makatuo pa ka, makadesisyon pa ka. Kinahanglan nga maugkunan nimo ning relasyon. Mo na higala ayaw i-consider nga kung doon na kay anak, doon na kay religion, na kay relasyon sa Diyos. Kaya nga mo tanag ka, Brad, saan man nato pag siguro kita na tayo relasyon sa Diyos? Mabitaw ng padawaton ka, higala. Padawaton ka, nagapadawat ko dinhi. Gipadawat taka kang Jesus Christ. Kaya bisag di ko ako kakita nimo, pero ang Ginoo nakita ni higala. Bisa pagkanus-apa nimo nakita ani. Karon giwali na ko ni, gisulti na ko nimo karon bisa 18 sa August nakita nimo ning mensahe pitsa 25 na sa August apa ni tuog midawat ka kang Kristo Jesus higala makabaton kag relasyon sa pagkahimong anak sa Dios. Mo na isa ka bintaha. Manabintaha kay higala. Kanang gisulti sa Roma 8:1. Ano ka bintaha? Nawa, Roma 8:1. Busa karon. Walay pagkahinukman sa silot niadtong mga anaa kang Kristo Jesus nga
nagakinabuhi sa dili uyon sa unod kun dili uyon sa espiritu. Usbon ko busa karon walay pagkahinukman sa silot. Bot pasabot higala sa diha makabaton ka kang Kristo Jesus dili nakahukman sa silot. Bot pasabot dili naka maimpierno. Mo na bintaha nganong modawat ka sa Ginoo. Mo na bigalay, mo na dakong bintaha. Ikaduhang bersikulo. Ikadung bitaha ha. Si Jesus mingon mabasa nato sa Juan 11:25. Si Jesus mingon kaniya, ako mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Ang mutuo kanako bisan siya mamatay mabuhi pa siya. Mo nay bintaha sa dihang ikaw mituo midawat kang Kristo. Nakabaton kag relasyon. Bisag mamatay ka nining lawasa, kadili magitana nigbalik sa Ginoo nga mabtan nga buhi na magi sa mastok alagad Pastor Mikubi kuha naman siya sa Ginoo itong Domingo. Higala bisag namatay ang lawas, iyang adtuon ang lugar sa iyahang gidawat. Ang iyang adtuon ang lugar sa Dios kay nahimo man siyang anak sa Dios. Mo ang anak sa Dios sa dihang imong gidawat si Jesus Christ, si Ginoong Kristo na imo makang anak sa Dios, di ba? Diha sa espiritu na, taon mo na nataw kada sa espiritu. Mo na atong programa, Ye were sealed with the Holy Spirit of promise. Mo na higala mo nataw kada sa espiritu, mo na sa dihang nakabaton kag relasyon ngadto sa Dios. Sama sa alagad nga namatay, lawas rin namatay. Kahuman ang iyang kalag isuloban naglawas nga dili madunot ug iya siya niadto sa lugar dito sa langit nga pinaanan sa Dios nga mao ay iyang amahan. Siyempre nahimo kang anak sa dang gidawat ni Jesus Christ, nahimo kang anak sa Dios, ang Dios na imong amahan. Siyempre lisod pug kaayo nga ikaw nahimong anak sa Dios inibiya ni mo diri nga adto ka sa impierno nga imong mahantaman sa langit. Di ba? Siyempre, ato yung kapauli sa balay sa imong amahan. Lisod po kaayo nga ang imong anak namatay sa Manila, gipadala ni alang adto hayaon silingan. Ato gyud sa imong panimalay. Higala mo na bintaha nganong padawaton gyud ang tao. Manang uban magbagulbol, magyaw-yaw nganong man na si Abraham magkadahong magwali, padawaton man gyud ang tao sa Ginoo. Mana higal importante ang pagdawat kay makabaton kag relasyon ngadto sa Dios sa pagkahimong anak niya. Mana nabinta kay kun dili ko magwali padawaton ta ka, daghan magwali karon dili mo padawat. Wa sila kasabot. Unsa ang dawat? Pag kita sa grasya sa Ginoo padawaton ta jud ka kay aron mahimo kang makabaton kag relasyon sa pagkahimong anak sa Dios. Kay sa dihang mabatonan nimo, biya nimo imong lawason kamatayon. Lawas nun, ni kamatay sa imong lawas imong padtuan imong amahan. Ulo kung maabtan po ka, inigbalik sa Ginoo kay Ginoo hapit na manubalik higala. Maabtan ka nga buhi ka, dili na ka muagi og lawas ng kamatayon. Pero kining lawasa mabilin ginigyapon dinhi kay wala may unod og dugo nga magkapuyo dito sa gingharian sa langit. Kining lawas ato walay pulos ni. Kani karong propaganda sa yawa nga sakiton mamatay tungod sa coronavirus, wala ni kapuslanan. Maningon ang Dios ayaw kamo kahadlok sa makapatay sa lawas apan dili makapatay sa lawas. Kadlukin ninyo ang Dios nga makapatay sa imong lawas o makapatay sa imong kalag. Mansaon sang pagkaagi pagkahadlok igala. Kinalan nga imong makabaton kag relasyon. Sa araw makabaton kag relasyon ngadto sa Dios, siyempre dili na ka mahiagom dito sa impierno. Wa to programa higala, wala ta nagwalig relihiyon. Wala di ka kakita dinhi nga danihon ta ka. Danihon ta ka na makaadto kag langit. Pinagi kang Kristo Jesus imong Dios imong lulas. Manahigala
Inana lang kasimple kung daghang katag may bersikulo higala. Di ta mahuman sa pila ka oras kung atong ipadayon apan higala igo na nga masabtan ni mga kinanglan nga mudawat ka kang Ginoong Kristo. Karon dawata siya. Asa man kadapit nakakita wala ka makasiguro sa langit human mamatay na akay relihiyon pero wala ka makasiguro usa na siya timailhan ikaw wala pa magabaton og relasyon ngadto sa Dios. Hadihang imo siyang dawaton karon, imo siyang pasudlon sa imong kasing-kasing, mahimo kang anak sa Dios, makabaton ka og relasyon, ikaw anak ug ang imong amahan mo ang Dios, makabaton ka og relasyon. Wala higala ayaw pakyasa samtang buhi pa ka. Kay kining pag-angkon sa relasyon wala na kung ang tao mamatay higala kung dili ka manubaling sa kaluwasan, dili ka manubaling sa relasyon nga gitanyag sa Dios, ikaw mahimo anak niya higala. Sultihan ta ka. Luoy kay imong kinabuhi. Kinalan babuhi pa ka nga maamn ko na nimo kay kung patay na ka antaw wala na. Wala na'y panahon. Wala na'y panahon sa pagkahimong anak sa Dios, wala na'y panahon ikaw makabaton og relasyon ngadto sa Dios higala. Mao ka na higala ang kamatuoran. Wanang kinahanglan nga imo yun dawaton karon desisyonan higala karon dawata. Simple lang yung bato una ang kunang lang nga ikaw usa makasala, kung maangkon ka nga ikaw usa ka makasala, mga tagpasaylo sa Ginoo. Mutuo ka nga si Kristo manluluwas, siya tagya sa langit siyuta, siya gipadala sa Dios nga sa kalubutan. Dawat tuo siya dawata. Mutuo ka nga siya napakamatay sa krus, bayad sa imong sala. Dawata siya, pasudlas siya sulod sa kasing-kasing, dili mo siya makita naong pero naa siya naminaw, nagatuktok siya kanunay sa imong kasing-kasing. Kung imong desisyonan karon nga imo siyang tuhuan og saligan sa imong kinabuhi higala, mahimo kang anak sa Dios kung imo siyang dawaton karon. Higala iduko ang imong ulo, ipiyong imong mata. Kung mo desisyon ka karon nga imong dawaton si Ginoong Kristo, dawata siya. Sige, sunod ako nga pag-ampo. Ginoong Hesus, ako ang kunon nga ako usa ka makasasala. Ug ako nanginahanglan sa imong pasaylo. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala. Ginoo, dili ko gusto maimperno. Gusto ko Ginoo makabaton og relasyon nganha kanimo. Ako kang gituhuan, gisaligan. Ikaw nagpakamatay dito sa krus aron sa pagbayad sa akong mga sala. Karong orasa Ginoo akong ablihan ako kasing-kasing. Dawaton tikaw, pasudlon tika, o himon ta ka nga maluluwas sa akong kalag. Daghang salamat. Higala kung imo tong gibuhat higala karon nakabaton ka og relasyon sa pagkahimong anak sa Dios. Manang ang mabintaha nga akong gisulti naa na nimo. Ang advantage nga akong gisulti naa na nimo. Imo nang mangkunan og imo nang mabenepisyo hantod sa kinabuhi sa katapusan sa imong kinabuhi ni kalibutan na hantod nigpadulong dito sa laing kinabuhi dito sa langit. Sa imong pagkadaotan, nakapamalandong ka ba? Nga si Jesus na higugma, busa karon paghinunsod, duol karon sa Ginoo. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mo balik.
sandigan. Nanalangin manandoon ko. Di ang presensya mo gusto. Dili ko ibaylo ang presensya mo, Jesus. Sa mga butang di kalibutan, kayang mga butang lumalabay-labay. Ama ng presensya mo, huwag katapusan. Dili ko ibaylo ang presensya mo,